Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot sa gitagbuan sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga hunahuna o katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamuti pagayo ang pagpakita sa imong kaugalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. That if you confess with your mouth the Lord Jesus Christ and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation. For the scripture says, whoever believes on him will not be put to shame. For there is no distinction between Jew and Greek, for the same Lord over all is rich to all who call upon him. For whoever calls on the name of the Lord shall be saved. Romans 10:9-13. Seek the Lord while he may be found. Call upon him while he is near. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. Let him return to the Lord, and will have mercy on him and to our God, for he will abundantly pardon. Isaiah 55:6-7. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him, and he with me. Revelation 3:20. All that the Father gives me will come to me, and the one who comes to me I will by no means cast out. And this is the will of him who sent me, that everyone who sees the Son and believes in him may have everlasting life, and I will raise him up at the last day. No one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. It is written in the prophets, and they shall all be taught by God. Therefore, everyone who has heard and learned from the Father comes to me. Not that anyone has seen the Father, except he who is from God, he has seen the Father. Most assuredly I say to you, he who believes in me has everlasting life. John 3:37, 40, 44-47. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan ang atong pagsunod sa nanda na itong buluhaton nga gikinahanglan nga atong susihon atong kaugalingon kung naba kita mga sala pa diya sa atong kalag kay kini mahimo lamang babag nining atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So at this juncture we have to use the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Apanalang kanimo higalang wala pa'y kaluwasan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo na tanan ining lain sa mga higayon nga imong gigahin alang kanamo sa pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong ni adlaw. Salamat sa imong pagdala kanamo dinhi aron kami makapadayon ining among Bible study through the YouTube ubo sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami karon sa among pagpadayon sa among spiritual momentum, pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, kamo lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga mga babag nga sa mga nauna, among kiniibilin dito sa gawas, aron dili kini mahimong balda kami malinga na unya. We need concentration and focus to what you're going to teach us today. This we ask in Jesus' name. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala, atong mga suki o kaninyong mga bago nga mao pay pagsuway sa paminaw ning atong Bible study through the YouTube. Welcome. O labaw sa atong mga isig ka magtutuo, welcome kaninyong tanan. So, now, let us continue our discussion. Excuse me. Aniya pa kita magadupot ni ining atong tunanan the mark of a true believer in Christ. O ang subtopic dinhi hisgot kita niining mga gitawag nato kini the real case of success in life. O aniya kita mohunong sa napulog pito, the 17th point niining real case of success in life. So the 17th, as a review, nagingon kini nga always be guided by the following operations. Ang una nini is Operation BODRPLS, the divine provisions for believers. Pito kini sila. Unyang sunod kadtong Operation BSC GTSP nga nakahulugan kini og well, of course, sa Visayan nagkahulugan kini pito ka mga gipadayag nga mga kabubuton sa Dios. Iyang gipadayag, declared. Ang una gyud ini, that all members of the human race be born again. Sunod, that kadtong na born again na kinahanglan mas sanctified, mabinalaan. Ikatulo, nga kinahanglan ang mga magtutuo madumalahan o dumalahon sa balaang Espiritu Santo. O ang process nini, bawa naman ta, ikinahanglan ito paggamit sa 1 John 1:9. This is the process in order to be controlled and to be controlled, dumalahon kita sa balaang Espiritu Santo, at the same time, mahibalik kita sa atong pakigambitay sa Dios, our fellowship with God. So manay ikatulo. Ang ikaupat, give thanks in everything. Mapasalamaton kita sa Dios sa tanan. Tanan gyud. Kapildihan ba na o kausuhagan ba na, pasalamatan nato ang Dios. Excuse me. So mo kana ikaupat. Ang ikalima, mao kini ang kabubuton sa Dios nga kitang mga magtutuo musalig kaniya. Trust in the Lord na man kana sa Proverbio 3, 5-6, Proverbs 3, 5 and 6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him. Mo kana ang ikaunom, kabubuton sa Dios, pinadayag kini, gipadayag nga kabubuton sa Dios nga kitang mga magtutuo
muantos, duha ka matang sa pagantos nga disiplina, ug ikaduha pagantos nga panalangin. Ug nahibaw na kaniya na sa atong pag-explain kanimo. Unya, ika-pito nga gipadayag nga kabubuton sa Dios, declared will of God, mao kining giingon nga all believers must be productive. Productive, duha ka klaseng production: human good production and divine good. So nahibaw na punta ang process niini ato mag-define kana nga tanan nga mga maayong binuhatan. Ang definition niini is anything and everything a believer does inside the plan of God. But ang human good pod, anything and everything a believer does outside of the divine dynasphere or protocol plan of God. Okay, now karon ang tutas ikatulo na pod ni nga operation, gitawag kini operation 3 R's. Unsa naman Okay, kining 3 R's: reception, retention, and recall of Bible doctrine. Reception, kining atong tuon sa pulong sa Dios, we are receiving, we are accepting. Okay? So, reception kini. Atong gidawat, giangkon, o gituhuan ang pulong sa Dios nga atong nakatunan. That is reception. Ikaduha, retention, nga ato kining kanang pundo. Atong gunitan kini, i-retain kini nato sa atong kalag. O ang ikatulo mo ang recall, paghinomdom. Now, of course, it's a simple logic na you cannot recall anything that you do not know. Therefore, kini atong gitunan karon, we are knowing, learning, accepting, understanding, accepting, believing. So, morning, reception. Morning, una ang R, reception. And then retention. Ipundo na sa atong kalag na andam na ng atong hulboton sa diha nga matubang tagbisag unsang suliran sa kinabuhi. Kasabot ka? So that is retention. Ug ang ikatulo mao ng recall nga atong hinumduman kadtong atong nakatunan, nasabtan o gituhuan nga mga pulong sa Dios. So mao kana ang operation 3 R's. Okay? Karon ato si kaupat. Well, of course, ato naman po ding kanang hisgutan o baliko na sab nato kini gitawag og operation SLBA. Mao man gyud ang atong slogan na ingon nga mga tinun-an sa pulong sa Dios. Study, learn, believe, and apply. Operation SLBA. Okay? Sunod, mao ning Operation PMA. Unsa man ning Operation PMA? P, perception. Kani atong dungog, pagkat-on, pagsabot, okay, perception, perceive. So atong gisabtan, ing atong gitun-an, og ang sunod nini is metabolization. Ang atong naging paggaling nini. Atong pagtuo nini kaysa diha nga mutuo na kita ing atong nakatunan og nasabtan og gituhuan. Kanang nasabtan nga mga pulong sa Dios nga atong gitun-an, then imong tuuhan sa diha nga imong tuuhan kana imong dawaton, then mao kanay panahon nga ang Espiritu Santo mohimo niining doktrinang imong nakatunan nga tataw, tinaw, klaro gyud kayo nga mahimon nang imong gamiton sa imong kinabuhi. O ang ikatulo mo na ng application, imo na paggamit. You see? So mo ni ang sequence: perception, metabolization,
an application mo nangiingon nato Operation PMA. So sabtag na Operation PMA. Now, atong isingit na sa ding usa ka punto dinhi nga bahin gihapon kini sa doktrina sa kaluwasan nga ikinahanglan magyud we have to inject all the important points about the doctrine of salvation or soteriology mo kini ang theological term nining maong doktrina, ang doktrina sa soteriology. Okay, the doctrine of salvation unas tanan unsa may but pasabot sa kaluwasan, unsa man gyud kaluwasan, unsa may luwason o nga numang na may kaluwasan. Well, ang tubag, ang kaluwasan sa in English gihubad kini og it is a rescue, it is a deliverance from destruction. Paglingkawas kanimo gikas kanagunob, I think that's the right Visayan word. Gilingkawas ka gikas pagkagunob, pagkaguba. O furthermore, it's a bailout. Gipalingkawas ka. Okay, gibuhian ka. It is a rescue pag kanang salbar kanimo, of course. Mo man mga synonym sa Binisaya, no? Gisalbar ka, giluwas ka, deliverance from destruction, a bailout. Now, who or what is to be saved? Rescued, delivered from, or to be bailed out from? Kinsa man. In general, ang tanang mga sakop sa kaliwatas tao. Ngano man? For what reason? Well, for the reason that kitang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao, entire human race, nakapanunod, we had inherited our first parents' original sin. Ang diha na to mapanunod ang sala nga nabuhat sa atong unang ginikanan nga si Adan ug si Iba dito sa Hardin sa Eden. Maoning original sin nga ilang gibuhat, the very sin that they committed against the perfect justice of God. Lagi nahitabo dito sa garden sa Eden. Misupil sila sa gidili sa Dios not to eat the forbidden fruit of the tree of the knowledge of good and evil. Diin kadtong maong kahoy didto gyud sa taliwa gyud sa hardin sa Eden. Naman ang babasa diha sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 17. Now that very moment nga sila misupak sa kanang prohibition sa Dios, kanang nalaglag sila. They fell consequently. Thus, ang ilang mga kaliwat, their progeny, likewise, fell. Kasi automatic, katong ilang mga kaliwat na kapanunod. Ining maong sala nga panulundon. Maunay hinungdan nga ang tanang mga sakop sa kaliwatan sa tao nanginahanglan og deliverance from their deplorable state. Kinahanglan pagpalingkawas nila niining makaluluoy nga kahimtang nila, which is unsa man, condemnation to eternal judgment. Ang kanang hukom kanila ngadto sa dayo na nga paghukom, eternal judgment. Tungo kadto kanang resulta kadto sa formula nga gi-establisar na sa hingpit nga hustisya sa Dios. Unsa man ang maong formula? AOS plus OSN equals spiritual death. Mao ni formula excuse me,
mo kanay formula na naka papildi na gyud nila, nakapalaglag na gyud nila, o Adam's original sin plus the old sin nature equals spiritual death. Mao kana ang formula. Hinoon, gumikan sa grasya sa Dios, ang Dios nagatanyag og hingpit nga paagi to solve the problem of separation from God. Sa atong pagkahimulagi kan sa Dios, pinagi sa iyang unsa iyang gibuhat, pinagi sa iyang pagpadala sa iyang bugtong anak ni dinhi ning kalibutan na to save mankind. Namo to. Hence, diha sa Genesis Kapitulo 3, verso 15, atong makita diha giunsa sa Dios how God delineated this work of His Son na si Ginoong Kristo dito sa cross. Mao kadto ang unang announcement o pronouncement sa matuod nga maayong balita sa kaluwasan. That was the first announcement of the true gospel. Why laing gospel, ha? Kanira gyud ang gimugna sa Dios. Bisag kinsang sakop sa kaliwatan sa tao, maka panag-iya nini hingpit nga paagi sa kaluwasan nga gitanyag sa Dios. Every member can appropriate to it as God's perfect means of salvation, and that is grace in action. Kita nimo ang grasya. Now, doon ay tulo ka butang nga sa dili magtotoo. Every person alive in this world, he has to have to be saved. Niya ay tulo ka mga butang. Now, of course, kini-review naman niya pan ato lang gyapon ning sublion kay this is man mao ni paagi sa atong pagtuon sa Dios nga ginahanglan nga balik-balik ko nato aron di na gyud na nimo magkalimtan, di na gyud na mapa diha sa imong panumduman. So nag-una gyud niini three things that an unbeliever has to have aron siya maluwas. Una, he must have a knowledge of the gospel. Kinahanglan ana siya kasayuran bahin sa maayong balita sa kaluwasan. Kaya ang Roma 10:14 nag-ingon man, how shall he believe of whom they have not heard? And how shall he hear without a communicator? Namo na. So, ang di magtuto kinahanglan nga masayod siya sa maayong balita sa kaluwasan. Ikaduha, he has to have the desire to have eternal life. Gikinahanglan niya ang iyang tinguha. Okay? Mao ba na Bisaya? The desire nga makaangkon siya og kinabuhing wala ni katapusan. Bot pasabot, positibo nga kabubuton. Positibo. Dili negatibo. Kaya ang mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 38 nagkanayon. Then Peter said to them, and let every one of you be baptized in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. So, manay kaduha. The unbeliever has to have the desire to have eternal life. Ikatulo, the unbeliever must have an activated faith. Activated. Kaya nga tugong faith, kanang murag natug man lang to sa patamalwas. So pukaon kini sa pinagi ning activated faith. Pabuhion kay murag maguton hinghiyos ang atong pagtuo. Of course kini is tantamount to kanang to the reference of our human spirit. Kaya ang human spirit niya itong panahon sa pagkalaglag sa itong unang ginikanan, ning kuyos, ning hiyos ang atong kanang tawhanong espiritu, human spirit. So,
Mao to'y nahitabo, shriveled up sa in English pa. Our human spirit was shriveled up, kuyos. So karon we need an kining maong di magtutuo nagkinahanglan siya og activated faith. Activated, ipabuhi, palihukon. Acts 16:31, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Namon na ang proseso, tulo ka mga paagi. 3 things the unbeliever, every person in this world who is alive, has to have in order to be saved. Now, sa laing bahin, sa diha nga ang maayong balita sa kaluwasan isangyaw na kinig gahom. It has power. Kining maong gahom, dili kini tungod sa kanang persuasive eloquence sa ebanghelista o kanang nagasangyaw ni dili. But rather, that God was pleased through the foolishness of what was preached to save those who believe. Naman sa 1 Corinto 1:21. Now, ang plano sa kaluwasan, the plan of redemption, unfolded as Almighty God sent His Son to earth sa iyang pagpadala siyang bugtong anak dinhin ining kalibutan na on a mission to die. You see, ang Marcos 10:45 nagaingon man, to give His life as a ransom for many. Iyang kanang tanyag ang iyang kinabuhi, iyang gihatag iyang kinabuhi. Agi og ransom for many. And not simply to die, but to die on a cross. Diha sa cross. Agi kadto og kanang silot tungod sa atong mga sala so that we might be forgiven o atong madawat ang gasa sa kinabuhing wala na katapusan. Alang kadaghanan, kini murag nonsense, murag way nungdan para sa kadaghanan. But the Bible says, the message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us, alang kanato who are being saved, gahom kini sa Dios. 1 Corinthians 1:18. Now, ang pagtagad sa usa ka tawo ngadto kang Kristo mao'y magadeterminar sa iyang dayo na nga kaugmaon. Kay ang pagtuo kang Kristo, eternal life resulta. But to reject Christ, pagsalikway nimo kang Kristo, eternity in the lake of fire. Now, ibaw naman ta nga, the lake of fire is the final destination of the devil and his angels. Mao ni pinal na kininila nga kanang dadangatan ining sa ang yawa ug ang iyang mga manulunda, and that's where unbelievers go. You see, adto pod mao kini ang destino sa mga dili magtotoo. Kay dito na sa katapusang paghukom, ang gitawag sa English o Great White Throne Judgment, na nas Mateo 25:41, nag-ingon kini, then He, ang He din is God the Father, will say to those on His left, ito sa iyang iyang on His left, depart from me, you who are cursed, into the eternal fire prepared for the devil and his angels. Tungod kay ikaw nga dili magtutuo, migamit man sa imong negatibo nga kabubuton pinagi sa imong pagsalikway kang Kristo ingon nga imong manluluwas og Ginoo. Revelation 20:15 says that since your name cannot be found written
in the Lamb's Book of Life, nga naman, nga di naman makitaan, wa man dihang imungan, dito sa Lamb's Book of Life, for rejecting Christ as Savior. Imo magisalikwa is Ginoong Kristo nga imo manluluwas. So you are to be thrown or cast into the lake of fire. Ug didto ra ba sa linaw sa kalayo, lake of fire, na ay hingpit nga kangit-ngit, kadulong, kangiob didto, hangtod sa kangturan. Na ay hingpit nga pagkamingaw didto, loneliness forever. Unsa pa? Didto dunay hingpit nga pagantos, nga dili na mahunong hangtod na kanang pagantusa. Na ay kanang hangtod nga way pagkalipay, pagkaguol, unhappiness. Na ay hangtod na nga pagkagusbat gini mo, frustration, paglaom. Na ay hingpit nga exasperation, anger, kasuko, kalagot, kapintas. Didto wa nay chance nga ikaw makalingkawas pa. No chance of escape. Forever. Hence, ang mga dili magtotoo, eternal losers. A person who rejects Christ is his own worst enemy. The worst inconceivable way to die, dili ang pagkamatay, cancer, kanang disgrasya sa kadalanan o unsa, dili. It is to die as an unbeliever. That is the worst inconceivable way to die. Now, of course, ana may kapasayloan diha sa gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Igo lang kang mudawat, mutuo sa iyang gibuhat. O kana samara nga imong gidawat siya nga imong personal nga manluluwas o Ginoo. Kay nahuman ang gibuhat ni Ginoong Jesucristo sa kaluwasan dito sa cross sa iyong pag-ingon nga tetelestai. Humana, it is finished. So, ang redemption God, mao ni desisyon sa Dios. Apan ang kapasayloan, desisyon sa tao. Kasabot ka? Kay dito sa cross, there was atonement, kanang pagpala sa sala. There was propitiation, pagtagbaw sa hustisya sa Dios. Og dihay pagpasiguli, reconciliation. Kita nga nahimulag sa hingpit gikan sa Dios, mahibalik ta kaniya. Sa diha nga igo ra kita pagtuo ni itong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross nga siya namatay tungod sa atong mga kasalanan. Inigdawat nimo niya ng iyang gibuhat, imong gidawat siya nga imong personal nga manluluwas. So it's faith alone in Christ alone. Atong balik-balikon yun na. Pagtuo lamang kang Kristo lamang. All praise, salvation, sins are forgiven. Sa diha nga, ikaw mo tuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas, ang tanan nimo mga salang nabuhat, kaniadtong wa pagkamaluwas, gipasaylo. Forgiven. O humanta maluwas, niya mo buhat patag mga sala, kay napamantay kinay mga kasasala, then ang post-salvation sins, pasayloon, naikon, atong gamiton ka ng prinsipyo da sa 1 Juan 1:9, nga nagaingon, if we acknowledge our sins, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, kaya nga to kung mga sala nga mabuhat karon nga luwas na ta, sa diha nga atong
kanang gamito ng 1 John 1:9 sa pagsugid sa itong mga sala. Kining atong mga sala were imputed and judged already at the cross. Of course. So, dili na kinahanglan mangayo patagpasaylo. Ang ipasaylo naman na. They were imputed and judged dito sa lawas ni Ginoong Kristo. So, ang mga pre-salvation sins nato o kanang ang mga sala sa mga dili magtutuo dito gibo dito kanang gidakdak dito sa cross. So, mao kanto ang mga pre-salvation sins sa mga magtutuo are forgiven at regeneration. See? And the believers post-salvation sins forgiven at rebound sa panahon nga kita mo gamit sa 1 John 1:9. Now, niya pa'y usa ka punto nga kung dadon dihan nimo. Importante ka ini. Without regeneration, kunway kanang pagkatao pag-usab, ang mga sala sa dili magtutuo are never forgiven. Sabta gina. Di gyud pasaylo. Kung walay regeneration, kung dili ka matao pag-usab. Now, doon ay upat ka mga major reasons why people accept salvation. Nga naman, mudawat man sila sa kaluwasan, be. Katubang nangaluwas na, nga naman sila. Kaya doon na may upat lagi kay kadagko ng mga hinungdan nga no nga ang mga tao mudawat sa kaluwasan. Ang nag-una nini, tungod kay ang di magtutuo, mahadlok, mamatay. See, the unbelievers' fear of death. Kaya nga naman, naaman sila fear of the unknown. O man sila alambag sa kamatuoran. Unsay dangatan nila, human sila mamatay. Na mao na, ang naguna nga, hinungdan nga no nga, buot yung kanang maluwas ang tao, mao nga, ang di magtutuo, mahadlok, mamatay. Ikaduha, ang tinguha for the forgiveness and cleansing of their sins. Buot nila nga, malimpyuhan sila sa mga sala, cleansing of their sins, o pasayloon. Ikatulo, nagpangita sila o kahulugan, katuyuan, definition of life. Ano ikatulo? Ay ang kaupat, mahadlok sila o being left out. Ang tanang mga di magtutuo are lonely. Ang labing tinuod. Masulubon, mingaw. Ang mga di magtutuo, they are lonely. So they are afraid of being left out. Muni kaupat. So, as a review, what is evangelism? Now, evangelism na ni, ang pagsangyaw na ni. Well, tubang, it is a proclamation of the gospel. Pagpadayag na kini pagpahayag sa mayong balita sa kaluwasan. Ikadua, it is the communication of the good news of salvation. Mao ni kanang sabwag, pagpadayag, pagpahayag sa mayong balita sa kaluwasan. Kini kong word nga evangelism, nagagikan kini sa Grigong pulong nga Evangelizo. Evangelizo. Euangelizo. Evangelizo. Now, kinsa man ang magwawali? Who is the preacher? Ibaw ka kinsa? Kinsa may tigpadayag? Tubag? Ang matag magtutuo. Every believer is the preacher. Now, ang Grigong pulong for preaching is keruso. Keruso. 1 Corinthians 9:16b nagaingon, woe is me if I do not preach the gospel. Pagkaluoy nako, kung dili nako isangyaw ang mayong balita sa kaluwasan.
Every believer is indebted to every unbeliever. Utangan kita. Kitang mga magtotoo, utangan kita sa tanan nga mga magtotoo, dili magtotoo, Utangan ta nilang mga di magtotoo sa mayong balita sa kaluwasan. Hinumdumi katong tulo ka matang sa pagtagad diha sa Roma 1:14-16 nga nagaingon kini bersikulo 14, I am a debtor, utangan ako. Bersikulo 15, I am ready, prepared, andam ako. Bersikulo 16, I am not ashamed, dili ako maulaw. Now, ibaw kag unsay tulo ka gahom, tulo ka mga gahom nga nagpaluyo ni ining maayong balita sa kaluwasan. Ani ining evangelism, nag-una gyud ini ang doktrina sa pulong sa Dios. Ikaduha, pagampo. Ikatulo, ang atong pagpapuno sa Espiritu Santo nga matang sa gugma. So akong malikon, Bible doctrine. Number 2, prayer. Number 3, feeling of the Holy Spirit, love. Now, tinood, nga ang mayong balita sa kaluwasan, kanang sakit nga kanang hinagiban ngadto sa mga di magtotoo. It is an offensive weapon to unbelievers. Yes, the gospel is offensive. No, it is offensive to negative volition. Sakit. Sakit. Makasakit lagi. Magkasakit kini ngadtos na ay mga negatibo nga kaubuton kadtong mga kanang matarong silang kaugalingon na self-righteous, kadtong mga arrogante ug ang mga relihiyosong mga tao. So mo ni ang sakitan gyud sa mga balita sa kaluwasan. Sakitan ang mga tao nga negatibo, mga matarong sa kaugalingon o mga arrogante, o ang mga relihiyosong mga tao. In fact, that is the purpose. Ang atong Ginoong Jesucristo nagingon, do not think that I have come to send peace upon the earth. I did not come to send peace, but a sword. Unsa man ang sword, and the sword kini is both the word of God and the gospel. Mo kanay sword. Apan di man ni ang kaluwasan kanang libre. Why bayad? It is free. Salvation is free. Ngano mang free man? Ngano nga may bayad? Tungod kadiha na may ning bayad ni ini alang kanimo. Someone has already paid it up for you. All that one has to do, mao lamang ang iyang pagdawat ni ini pinagis pagtuo. Simply to accept it by faith. Now, unsa may kanang divine solution in spiritual death? Ibaw kang unsa? It is only by faith in Christ alone. That is the divine solution. Now, bisag unsa nga igdugang ni anang maong pagtuo, tawhano na lang nga solusyon. O dili mahimo ang kaluwasan. Do you know why? Because faith nga kinang inubanan sa mga tawhanong mga maing buhat, invalid. It is invalid. Now, the only valid faith is faith without works. Ay binuhatang maayo o mga binuhatan ba without works. The only valid faith is faith without works. Kay di man nga ang kaluwasan always has been, always is, and always will be by faith alone in Christ alone. Mara gyud. Ug si Ginoong Jesucristo mao ri bugtong dalan ngadto sa langit. All other roads are detours to doom.
timan niya na. Ug ang kaluwasan dili niining mga musunod. You cannot be saved by being baptized. You cannot be saved by being a member of a church. Pasakop ka sa simbahan. Ug ang imong pagsunod sa gitawag og golden rule o pag-isa sa imong mga kamot. Dili. No. Ano mang naluwas man tong dito skiliran ni Hesus Kristo samtang gadupa si Hesus Kristo sa cross nga. Mingon siya Ginoo, hinumdumin taong kung ito na kasi mong gingarian. Apan mingon ng si Hesus Kristo, karong adlaw, ubang ka kanako sa paraiso. Nagilansang man siya, unsa man niya pag-isa siyang kamot. So, salvation is not by raising your hands. Salvation is not by walking down an aisle. Gikan sa pultahan ngadto sa altar kunuhay dili. Dili kaluwasan ang pagbuhat og mga mayo. Nawa man putong supat nga niining pagbuhat og mayo. Kay duha man lagi ka klaseng maayong binuhatan. So, by doing good, kung mawala na imong basihan nga ikaw maluwas, ay naghamang kong mga tao imong sangyawan mo yung awan ako magkinahanglan yan ang imong isangyaw. Maing tao na ko. Wa ko'y kontraon sa badiha. Maing tao na ko. So, wa ko magkinahanglan o kaluwasan. So, salvation is not by doing good, because doing good can be done by an unbeliever. Asto? Na. Dili na mo'y basihan. Salvation is not by following the 10 commandments. Dili ka maluwas, pinagi lamang sa pagtuman yan ang napulo ka sugo. Not faith plus lordship salvation lang gingon. Dili. Not faith plus commitment. Dili. Faith plus anything, kung imong dugangan ang pagtuo, negates salvation. Pampas yun. Wag yung kay kaluwasan. Ephesians 2:8 and 9 sa gisulti, we have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. Now, kaya ang Diyos naghahatag man sa tao kagawasan sa pagpili, right? Freedom of choice. He may either accept or reject Christ as Savior. Mahimo. The result of any of those two choices is delineated in John 3:36. So may gisulti sa John 3:36. He who has the Son has life, eternal life. He who does not have the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. A person who spurns o pagsalikway the one who suffered untold agony on the cross as his substitute has appalling consequences na ay makalilisang nga sangbutanan. So when is a believer motivated to witness for Christ to unbelievers? Unsa man? Well, doon ay tulo ka hinungdan. Sa diha nga ang maong magtutuo na punan siya sa Espiritu Santo. Mo ni naguna. Ikaduha, nga nasayod siya nga ang maayong balita sa kaluwasan, nagasiguro og dayo na nga kaluwasan ni bisan kinsa nga motuo kang Kristo ingon nga yung manluwas. And in fact, kabubuton ka na sa Diyos that all will be saved. Naman na sa 2 Peter 3:9 o sa 1 Timothy 2:4. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. O sa 1 Timothy 2:4. God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Ano ikaduha, ikatulo, nga nasayod siya sa kaugmaon sa dili magtotoo. Unsa may ang kaugmaon? He is destined nga itambog siya dito sa linaw sa kalayo.
a horrible future. Mangilngig, makalilisang, sa pa, makalilisang, ngilngig, nga kaugmaon, nga wa na'y katapusan. Eternal na guna. Now, in conjunction with this, Matthew 9:37 says, the harvest is plentiful, but the workers are few. So, ang atong Ginoo nagahisgot dinhi bahin sa kanang pag-ani sa mga kalag, spiritual harvest. Verse 38 continues to say, therefore, ask the Lord of the harvest to send out workers, mga laborers into His harvest. Now, di man ngayon sa kapunto akong dadon diyan mo. Ang paagi sa Dios is always the best. Dili ang paagi sa tao. Isaiah 55:9. Minsan magisulti diya sa Isaiah 55:8 and 9. Ato isugod sa versikulo 8. Unsa? My thoughts, ang sulti ni sa Dios my thoughts are not your thoughts. Neither are my ways your ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. So, itanom ng gyud ang pulo sa Dios diya sa imong kasing-kasing. Okay, kini, magaani kini og rich dividends. The laborers are few. Ang mga mag-uuma, mo ba na? Dutay ra. He wants unbelievers to believe in Christ. And so, what has to be done? Well, witness to them. Sangyawi sila so they can make a decision to come to faith in Christ and be saved. O, di ba nini? Ang usa ka magtutuo nga magsaksi kang Kristo ngadto sa mga dili magtutuo apan they do not get positive response, dili ra ba kini sila pakyas? Wa sila pagkapakyas. They are not a failure. Our Lord Jesus Christ has never been a failure because He got negative responses from some people. Sabot ka? Apan hinumdumi kanunay. People have free will. Lagi sila kabubuton. But with it, yan ang free will, uban yan goes responsibility. They always go together, di na sila magbuwag. So, kung sa may himong desisyon, ikaw lagi manubag niya na. You are the only one answerable, responsible, and accountable for any decision you make. In John 4:35, kini na kanayon, do not say, 4 months more and then the harvest. I tell you, open your eyes and look at the fields. They are ripe for harvest. Kining fields din mao kini ang kalibutan, the entire human race. Kaya ang Diyos, buot nga ang kalibutan maluwas. So, timan nitong 1 Timothy 2:4, God wills that all will be saved and come to the knowledge of the truth. Now, here is an exhortation. Ampui, adlaw-adlaw, pray every day, alang sa kaluwasan sa mga dili magtutuo. Kay mga hinigugmas kinabuhi, imong mga silingan, imong mga higala, nga mga dili magtutuo. They are lost. You see? Sangyawi. Paila sila. There is only one way to get to heaven. Faith alone in Christ alone. Diman ini, the never-ending goal of every believer is to witness the world for Christ. Muni, why pagkahuman kini? Never-ending. Busa, tumuo ka kang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas
Din nila wala kita kutob, nini nga dawa, ning atong pagtuon sa balahang pulong sa Dios ug ato kini ipadayon ugma paghisgot ni ining mga yawi alang sa kalampusan sa kinabuhi. The real keys of success in life. Magampo ta. Amaan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing matamis nga gayon sa among pagpakiumbitay kanimo ug sa imong mga pulong. Inaot nga kini among gitunan karon mahimong panalangin sa among kinabuhi ug amo kining magamit sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aron sa ingon niya na tuod kanamo ni kini sa among pagkabot sa among espirituhanong pagkahamtong nga mao nga among tumong sa among kinabuhing Kristohanon. Salamat ni dada kami pagbalik ugma dinhi ing tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.